Sa ngalan sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon niining pag-abli nato sa unang misa novena pahinungod sa atong mahal nga patron si Senyor San Roque, atong ilakip sa atong tagsa-tagsa ka mga pag-ampo ang katuyuan sa atong mga kaigsuunan karon nga nagmasakiton nga naa sa mga tambalanan o sa ilahang mga panimalay. Mga igsoong maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyong mga igsoon nga nagalapas sa kugdakong uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga mo ako kang Santa Maria kanunayng ulay,
sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Bugtong anak sa
po kita. O Dios, nga nagtudlo ka kanamo, nga ang mga sugo sa langit na tingog diha sa paghigugma kanimo, ug paghigugma sa among isig kataw. Himuha nga matipon kami sa mga gipanalanginan, dinha sa imong gingharian, pinaagi sa pagbansay namo sa mga buhat sa kaluoy, diha sa pag-awat kanamo sa panig-ingnan ni Senyor San Roque. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Sa unang bulan miabot ang katawhan sa Israel sa kamingawan sa Sin, ug nagkampo sila didto sa Kades. Namatay didto si Miriam ug didto sa ilubong. Nining higayuna walay tubig didto alang sa katawhan, ug naghiusa sila bato kang Moises ug kang Aaron. Ug ang katawhan nakiglalis kang Moises, ug giingnan nila siya. Maayo pag nahiapil kami sa pagkamatay sa among kaigsuunan at tubangan sa Ginoo. Nganong gidala mo man kami nganhi sa kamingawan, aron ba mga matay kami dinhi, ug ang among mga kahayupan? Ug nganong gikuha mo man kami sa Ehipto, o gidala nining dapit nga lisod puy-an, o dili katamnag trigo, o igira, o paras, o granada, o dinhi walay tubig nga among mainom. Unya miadto si Moises ug si Aaron ngadto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan, ug mihapa sila. Ug unya mitungha kanila ang himaya sa Ginoo. Giingnan sa Ginoo si Moises, kuhaa ang imong sungkod nga anaa sa tubangan sa sudanan sa kasabutan, ug kamong duha si Aaron, kinahanglan magpatigom sa mga tao. Sultihi ka ng bato nga anaa diha, ug kini mohatag og tubig alang sa mga tao. Nining pagiha, kahatagan ninyong mainom ang mga tao ug ang ilang kahayupan. Ug unya gikuha ni Moises ang sungkod sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Ug gitigom ni Moises ug ni Aaron ang mga tao atubangan sa bato, ug mingon siya kanila, pamati kamo mga masupilon, hatagan ba kamo namog tubig gikan niining maong bato? Unya ang bato gibunala ni Moises sa makaduha, ug mibulog gikan sa bato ang daghang tubig, ug nanginom ang mga tao ug ang ilang kahayupan. Apan gibadlong sa Ginoo si Moises ug si Aaron, kay wala man ako tuuhi ninyo, aron balaanon ako sa mga tao sa Israel, dili kamo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila. Kini mao ang mga tubig sa Meribah, diin gibasol ang Ginoo sa katawhan sa Israel, ug ipakita niya nga siya balaan. Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing.
Gumari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhon ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga masadya ug mga salmo. Umari kamo manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala. Makabati unta kamo sa iyang tingog. Ayo patighang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meripa. Sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan, diin ang inyong katigulangan misuta kanako. Ila kong gisuta, bisa nakakita sila sa akong binuhatan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, aya patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasagikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias ug laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Gingnan siya ni Jesus,
Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad niadtong higayuna giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudeo ug sa mga pangulong pari ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan. Dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug mingon kang Pedro, pahawa Satanas. Nagbabag ka kanako kang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kaninyong tanan. Mangutana ko ninyo, aduna ba'y masakiton karon nga naa ni Simba? Wala mo yung isa, no? Kahadlok dudahan. Tanawa lang ko na imuhang tapad. Masakiton na di, no? Maigsoon sa musugot ta ug sa dili kitang tanan masakiton. Nagkadaiya ang ato ang mga sakit. We are all sick. Nagitawag nga physically sick. Magkataas ang atong edad, magkataas pud ang atong ang blood pressure. Magkataas pud atong cholesterol. Magkataas pud atong sugar ug uban pa. Kasi gitawag og financially sick. Tuyok-tuyok ang bisyo. Sweldo, bayad, utang. Sweldo, bayad, utang. Usahay pagani balina. Mangutang aron ibayad sa utang rapod. Kaya gitawag emotionally sick. Na broken-hearted due to failed expectations. Nagtuo ka nga kamuna pero dili di ay. Nagtuo ka nga tinud-anay ang iyaha pero gipangwartahan raday ka. Relationship sickness. Bisan unsaon paningkamot nga ma-unite mo, dili yun magkasinabot. Walay ayo, pirming guba ang inyong relasyon. Nasa'y gitawag og facial sickness. Ambot lang unsaon pagsulbad ang sakit sa imong naong o sa pagdawat ra siguro na o sa pag-anad. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon nagisgot og laing mata nga sakit nga kitang tanan moagi niining maong realidad, ang kamatayon. Mao kini ang sakit gumikan sa sala sa tao. Matud ni Jesus sa atong ebanghelyo karon, kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudeo ug sa mga pangulong pari.
patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Si Jesus ang atubang ug misinati sa mga kasakit aron kita matagaan og kaluwasan. Di ba? Wala nay laing mas sakit nga hitabo nga kahibaluta nga mauna nay imong dangatan apan mibuhat gihapon ka. Bisan ang kamatayon maoy bugti niini tungod og alang sa misyon. Ang pag-ila o ang pagtuo nato ni Kristo maoy nakapadasig kanato sa pagpadayon sa atong tagsa-tagsa ka mga misyon sa kinabuhi. Gani si Pedro sa atong ebanghelyo miila ug mituo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi, ug mao kini nakapadasig kaniya sa pagpadayon sa misyon ni Kristo. Usab ang ato ang mahal nga patron, si Senyor San Roque, maoy modelo sa pagpadayon sa misyon nga gisugdan ni Kristo. Kung magisgot ganita ni Senyor San Roque, dili gyud nato mabuwag ang pulong sakit o masakiton. Ang iyang kinatibuk ang kinabuhi, gigasa aron sa pagpangalagad sa mga masakiton. Mong giisip siya nga patron sa mga masakiton o santos nga tigpanalipod sa mga mananakod nga sakit. Mga igsuon unsa man ay mga hiyas nga ngayan natong makatunan sa kinabuhi ni Senyor San Roque nga mahimo pod tang mga misyonero. Una, ang pagka mapaubsanon niya. Mao kini ang sukaranan sa tanang mga hiyas, the root of all virtues. Atong nasayang nga si San Roque, usa ka anak sa dato nga pamilya kay iyang amahan, usa man ka gobernador sa Pransya. Sa dihang nag-edad siya og 20 anyos, iyang gibiyaan ang dungog, ang gahom, ang kaharuhay sa kinabuhi. Gihatag niya ang iyang katigayunan sa iyang tiyo. Ang uban pang mga bahandi gihatag sa mga kabus. Nagpakaubos siya, apan gipakataas siya sa Ginoo. Gikahimutan siya sa Ginoo kay nahimo siyang santos nga bisan dugay na kaayo siyang namatay, apan kada tuig nato siyang gipasidunggan. Mao na nga kinahanglan tang mangangkon nga dili ta perpekto nga tao, bisan unsa pa nato kamalampuson sa atong kinabuhi, pero atong usab isud sa hunahunag kasing-kasing nga anaa poy perpekto nga Ginoo kinsa nagtan-aw sa hilom sa atong mga maayong buhat. Mao kini ang tambal sa sakit sa pagka mapahitason sa atong kaugalingon, ang pagka mapaubsanon. Ikaduha, mga igsuon, para ta mahimo tang tinuod nga misyonero, ato unta ning buhaton nga hiyas ang pagkamanggihatagon sa kaugalingon. Si San Roque mihatag sa tibok niya nga kaugalingon alang sa pag-alagad sa mga masakiton, maospital man o sa mga panimalay dito sa Italia. Tungod sa iyahang maayong buhat, gihatagan siya gahom sa Ginoo aron makaayo sa mga masakiton. Dakong milagro ang iyahang nabuhat. Hangtod sa iyang pagpangayo, siya nataptan usab sa sakit ug mipalayo siya sa ospital ug didto sa suok sa kalasangan, siya nagpuyo hangtod nga naayo siya. Kung kita maghuna-huna di ay sa kaayuhan sa uban, mahimo kita nga dili hakog sa atong kaugalingon. We become selfless and not selfish. Aduna bayay kalahian, mga igsuon, sa hakog ug sa dalo. Ang dalo
nga tao, no, kay anaa ka, pero dili ka kahibalo manghatag sa uban. Ang hakog nga tao, mas grabe pa sa daw. Dili pa ka manghatag, unya mangangkon pagyud ka sa dili imuhang kabtangan. Ang pagkamanggihatagon sa kaugalingon, mao ang tambal sa sakit sa daw o sa pagkahakog. Ikatulo mga igsuon, para mahimo tang misyonero, ang pagkamasaligon sa Ginoo. Sa dihang si San Roque, nataptan sa maong sakit, dili siya gusto mahimong bugat sa katilingban. Mao nang mipalayo siya sa syudad ug mipuyo siya sa usa ka lasang. Misalig siya sa Ginoo nga tabangan na siya sa iyang sakit. Tuod man adunay iro nga mao'y instrumento sa Ginoo aron siya makakaon ug makainom kada adlaw hangtod nga siya naayo sa maong sakit. Wala siya biyai sa Ginoo kay siya mismo wala man mibiya kaniya. Misalig siya sa grasya sa Dios. Kung kita mosalig ug motuo nga ang Dios ray atong makatabang bisan unsa pa na kalisod, kadako sa problema ug kawalay kasiguruhan, ang Dios wala maghinanaw sa atong mga panginahanglan. Ang pagkamasaligon maoy tambal sa sakit sa pagkawalay pagtuo o paglaom. Maigsoon sa atong pagsugod sa misa nobena, dawaton nato nga kitang tanan masakitonon tungod sa atong mga sala. Ato usab dawaton ang realidad nga aduna usay Dios nga maoy tambal sa atong nagkalain-laing mga sakit. Ang pagkamaupobsanon maoy tambal sa sakit sa kinaiyang mapahitason. Ang pagkamanggihatagon maoy tambal sa sakit sa pagkadalo ug sa pagkahakog. Ang pagkamasaligon sa Ginoo maoy tambal sa sakit sa pagkawalay pagtuo ug paglaom. Kung ato lang kining maangkon ang mga hiyas ni Kristo nagipadayag sa mga buhat ni Senyor San Roque, kita mahimong epektibo nga mga misyonero. Palihog tanaw sa inyuhang tapad, no? Tanawa ba na matambalan pa ka ng sakita? No? O dili na? No, kay kung dili na, magkinahanglan na tag ICU. No? Dili ICU sa ospital, intensive care unit, kundili ICU Lord. Nga pagkikitaan nato si Jesus aron mahimong tambal sa atong mga sakit, lawas man o sa kalag. Amen. Pagampo sa katawhan. Gihatag kanato ang panig-ingnan ni San Roque aron madasig kita sa atong pagtuman sa atong mga tahas ug buluhaton matag adlaw. Busa sa kinasingkasing magampo kita karon uban ang lig-ong pagsalig nga dunggon kita sa Ginoo ug moingon kita. Pinaagi sa pangaman ni San Roque nga bulahan, dungga kami Ginoo. Pinaagi sa pamahan ni San Roque nga bulahan, dungga kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magmakanunayon, magmalambo sa atong paglaom, pinaagi sa atong pagtuo sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaman ni San Roque nga bulahan, dungga kami Ginoo. Nga ang namunuan sa kanasuran, magmando diha sa katarong ug sa kaligdo, maglantaw kanunay sa kauswagan ug kalinaw sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaman ni San Roque nga bulahan, dungga kami Ginoo. Hangyoon ta ang Amahan, nga panalanginan unta niya ang atong lungsod, ug ang tanan niyang mga barangay, ug nga ang mga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan,
ug masumpo na ang pagkaylap sa maong virus. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangamahan ni San Roque nga Bulahan, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglakutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangamahan ni San Roque nga Bulahan, dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Diyos, Teopilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangamahan ni San Roque nga Bulahan, dungga kami Ginoo. Nga sila nga nangamatay, makakita kang Kristo, ug magpuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangamahan ni San Roque nga Bulahan, dungga kami Ginoo. Langit no namong amahan, among gisalig kanimo ang tanan mong mga among katuyuan uban sa pangama ni Senyor San Roque, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo karon ng akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamo, alang sa pagdayong paghimayan siyang manan, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawat ang mga halan sa imong katawhan. Itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak. Magmigon sa pagigugma kanimog sa isig kataw, pinagi sa panigingnan sa imong mga santos. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo.
himayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunay makagagahom sa tanan na ngayong matarong ngayon magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit kay iyang gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan gigantihan nimo ang imong mga hatag imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo aron tapos kami malikon sa daghan kaayo mga saksi sa lumba sa kinabuhi managan kami nga madaugon ug makaabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo nga kung lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na sa mga kalag among pahinungdan sa Loding Santos nga misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dira silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, hinahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, ka San Roque among patron, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanan dungog imaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa itong Amahan atong gamito ng mga pulong itudlokan nato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming iluwason sa nang dautan, hatay kami sa kalano ning panahuna, aron dinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilays na ng kasamok, samtang nagpaabot kami malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, naging kasi mo mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawang among mga sala, kung ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto na tayo kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buig hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timantong pag-inigsunay, panagdait, peace be with you. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, ang tambal sa atong mga sakit. Siya nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ka gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanino, apan pamulong lamang ang maayo ko. Ang lawas ni Kristo. Amen. Akto sa espirituhanong pagkalawat, akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahibulag kanimo. Amen.
kita. Ginoo, kami nga nakadawat sa sakramento sa kaluwasan, nangayo sa imong kaluoy. Tabangi kami sa pagsunod sa gugma ni San Roque, o paambita kami sa iyang himaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod alang sa Oratio Imperata batok sa COVID-19. Maluluyon nga amahan, nagpadayon kaming nangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga mihasi og mikalas sa mga kinabuhi. Nagpasalamat kami nga aduna nay mga bakuna nga gihimo. Hinaut-unta nga mahidangat kini sa mga bukton sa mga tao, ilabi na ni adtong nagpuyo sa mga nasod nga minus ang kakayahan sa pagpalit niini. Padayuna ang pagiya sa mga tao nga nangitag dugang tambal alang sa maong sakit. Panalipdi ang mga kawani sa maayong panglawas aron magpadayon silang mag-alima sa mga masakiton inubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Nagampo kami alang sa mga naigo nining maong sakit, mahibalik na unta ang ilang maayong panglawas o panalipdi ang nag-amuma kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon alang kanila nga mitaliwana. Hatayi kami sa imong grasya ni ining panahon sa kalisdanan aron makapadayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan. Dinasig sa imong kaluoy hinaut unta ang among gilabot sa matag usa kanamo ug sa kinaiyahan magpalabang kanamo ni ining maong kalisdanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang pangaliya sa among panginahanglan. Hinunualo sa kami sa katalagman o maymayaon ug bulahan nga berhen. Amen. Umahal nga Senyora kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo. San Jose, Iampo mo. San Rafael Arcangel, Iampo mo. San Roque, Iampo mo. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo San kami. Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Manglingkod. Karoon akong tawagon ang hermano, hermana, Mr. Wilfredo and Mrs. Susie Sadural to represent our hermano, hermana. Ang tawagon si Sister Carmeling Rojas. Prayer over the Hermana of the day. Let us pray. Almighty God, we give you thanks for the many and varied ways you build up your church. As we journey together in faith with Señor San Roque, bless this Hermana. Grant that through her generosity, she may be of service to this parish and bring honor and glory to your name. Grant this through Christ our Lord. Amen. Pagbindisyon ni ining maong kaymanan sa debosyon ng Sleeping Joseph. Magampo kita. Daygon ikaw, Ginoong Dios, haris tibuok kalibutan, gibuhat mo ang tanang butang sa alang sa imong himaya. Bindisyon ni kining imahe ni San Jose nga natug og itugot nga gamiton kini kanamo aron pag-alagad kanimo og alang sa kayuhan sa tibuok nimong katawhan. Amahan, nangaday kami kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Nining unang adlaw sa tuang pagpangandam alang sa tuang kapistahan Panginoon ni Señor San Roque,
Sa ngalan sa tuang team of pastors o sa atong parish pastoral council o sa atong parish finance council, tuguti kami pagpasalamat nining musunod. Nato sa atong hermano Wilfredo ug Mrs. Susie Sadural, Mr. and Mrs. Saturnino and Mrs. Mary Segundino, Mr. Antonio and Mrs. Merlin Mancelita, Mrs. Renarda Lim and family, sa atong co-sponsors, Mr. and Mrs. Renato Tangente, sa atong donors, Mr. and Mrs. Lamberto Wizan and family, Mr. Victor and Mrs. Lilibet Figes, Charlene Wizan and Maritonette Castañares, Mr. and Mrs. Jimilo Hao and family, Mr. and Mrs. Carlos Yapching, Mr. and Mrs. Will Cornelio Kamahalan, Mr. and Mrs. Alexander Oliudo and family, one sa tong dakot sponsors, Victor and Lilibet Figes, Marites Concepcion, Boy o Bibi Mancelita, Bibi Abelia, Nineth Abelia, Rhea May Caniedo. Aban sa to ang pilgrims ang Zone 5, gikan sa Pakigni, proper, Lower Pakigni, Kantibhang, Beren sa Lourdes, ug ang atong mga Minganilla District 2 teachers. Ang ato ang lectors, Nida Versales, ang ato ang cantor, Bibi Abelia, ang atong prayers of the faithful, Irish Winder, ang ato ang choir, ang St. Augustine's Choir, at sa nangatagan sa masipang pakpak. Atong pasalamatan ang ato ang presider karon, ang parochial vicar sa San Roque Parish, Asturias, malalain si Reverend Father Neil G. Cortez. Ugma ang mangulo sa paghalad ang mga kaigsuonan nato sa Zone 6, Tingkuro, Midulan, Danawan, Lourdes, Santa Cruz, Spring Village ug Little Baguio. Mapasalamaton kita kay bisan aniya kita ubos sa general community quarantine with heightened restrictions gumikan nining COVID-19 o sa lain nga Delta variant. Gitugutan gihapon kitang makapahigayon sa atuang mga kasaulugan, ilabi na nining atuang novena, pagmangandam sa atuang fiesta o ang atuang anniversary, pahinungod sa atuang mahal nga patron, Senyor San Roque. Nining atong pagsaulog, ato alang tamdan ang mga gilagda sa IATF o nga ato apong gisunod ubos sa pagtugot sa atuang LGU, sa atuang barangay, ingon man ang inabagan sa atuang mga kapulisan, no? Sa atuang pagsulod, kinahanglan nga magsulob ta pagtarong sa atuang mask. Hinaot nga pagsulod ninyo, nagpakuha mo sa inyong body temperature, nagbutang mo mga alcohol sa inyong duha ka kamot. Ato ang kanunayon ang pag-obserbar sa physical o social distancing sulod sa gawas sa atuang simbahan, bisan pa man ang atuang kakuyog, ang sakop sa atuang banay. Muna nga inyong naobserbahan, lagyo kay mo karon. Likayan po nato ang pagtabi, paglamano-lamano, niya paghikap sa mga santos. Ang atuang simbahan, makapasulod lamang o labing daghan, 100 ka mga manibahay. Sakit tuod sa buot, nga na hitabo nga ingon anira ang gidaghanon, mao nga amo ang pahimangno sa ato ang mga kaigsuonan nga mga late nga nasobra na sa 100 nga ato rata sa ato ang tagsa-tagsa ka panimalay, unya mutan-aw lang ta sa live streaming gikan sa ato ang Lipata San Roque Parish nga FB page. Sa pagsulod sa simbahan, gamit ang main entrance, samtang inig pagpanggawas nato, gamit sa ato ang isig kakilid nga mga gates. Unya sa gihapon, aron mas paspas ang ato ang pagawas, dili lang ta mag istorya-storya, diretso lang ta og gawas. And then we have to observe social distancing.
Kining atong gihimo nga mga lakang alang ni sa atoang kaayuhan, busa, dili lang ta mag yaw-yaw nya pasalamatan na adiri sa sulod kay ang katong naagali dito sa gawas nagpabilin man silang naas sa gawas. Mao na nga ato alang pong sabtol kay kining ato ang ginahimo para nis ato ang kaayuhan. Kaniyong tanan ngaming tambong sa Santos nga misa, daghang salamat ug atong hatagan ang atong kaugalingon sa masipang pakpak. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Roque! Viva Señor San Roque! Palihog manindog. Sa dili pa ang katapusang panalangin, tugot ako sa pagpasalamat sa mga kaparian dinhi ni Father Wendell, ilabi na ni Father Francis Manugas, akong classmate sa una sa seminaryo, nagtuon pa mi sa theology. Daghan kayong salamat sa inyong pag-agda kanako, hinaot nga wa mo ni tagam, no? Ako gikan ko na destino karon sa Asturias, no? San Roque gihapon ang patron didto. No, San Roque de Asturias sa karon na sa San Roque de Lipata, no? So salamat sa inyong pag-agda kanako, hinaot nga mag-inampo ay ta ilabi na karong panahona. Ang Ginoo manaka ninyo. Gihangyo na ko ni Father Francis sa pagpanalangin usal sa mga tao. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa ng kalinaw ni Kristo. Atong tagamasipang papang atong Ginoong Dios ug Señor San Roque. Daghang salamat.